Beaches ready. Bakling sa. Nakanong rotor o ano? Like anything. Diri. Kasi mabasa ng rotor. Tara. Agula imong banag. Imong banag siniya og kanha. I love you. This is imong butang ang ini. Go girls. Kaya niyan. Ikaw ko si Bendik ha. Ajun ito? Ay guys. Diyos ko. Ay sa kabot ya dali sa diri. Ay, sa kaputa ng fish. Di mi ganago. Buhoan niya akong balon siya waro. Kuwag, toylo kayo. Kaya sa Diyos kuro. Ay chudoro. Steve. Matay ki. Kan lagi lang cake mo ba? Wala di radyo to sa tiga pa. Happy birthday, brother. So asa ang daan ni dere ra gyud ta. Salamat. Ay sige. So guys, ato sa kantahan si Brad Dondon of Happy Birthday. Sige, 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Diyos kuro. Ako wish sa. Ha? Wish. Sige, wish nga di alina. Wish do come true. I-secret ba yung wish? Okay. Naog. Dali. Then, usa, nasa may basang message gikan sa gahatag ani tanan. So, Dili na kikabalang istorya. Ladies and gentlemen. Dali. Naka 3 points ka sa iyong kasing-kasing. Huwag naging siya nga. I love you. Happy birthday, Tangga. Ako wish kay hinaot, daghan pang birthday nga mabot sa imong kinabuhi. Og hinaot nga malikayon ka sige. Og hinaot nga magbinutan na ka diha. Ha? Kay gulang na ka. Laban lang ka, bisag layo ta. Amping diha sige. Just enjoy your day. And hopefully malipay ka sa akong gamay nga regalo nimo. Again, happy birthday Langga and I love you. Alayon na at least. Ayun, ang ikaduhang surprise sa imong palangga is paliw ko butangan na Brad Don then. Alayon ako kundi kinawala tong tando ay jud. Kani. Kani? Oh. Ako'y maglingkod. Sige. Tako. Gira lang. Ayaw nilo. Lay, may napunit na noon. Pasmado. Sige. Sige. Ugma na po, birthday na ko. Allah. Ganon lagi ko. Nek. O tagalog nek. Tulo. Pat. Lima. Sa mga hubog na jud taan aron. Ito. Walo. Apil. Kane. Kani. Ginising o sa ka grande. Doka na, doka. Happy birthday. Salamat. Pit.
Dayon. Salamat. Na siya ay regalo din. Ang iyang message aning na imong regalo is hinaut nga imon ni siyang gi Ampingan. ampingan jud ni mahal kay jud ni lain ko. Ano ka Brad? Kanyaro. Mahal jud kay ni siya. Palihog ra og ampingan ni ha kay. Dayon, palihog kung magamit na ninyo imong regalo ha, dili ka mag anang imo na siya ibaliwala, Magpapas mo? Basi rice cooker na. Sige, go na, go. Basi rice cooker na. Balik mo gamay na kayo maray. Robinson pa man na mo palit pa. Sa rob pa na mo gipalit. Naglisod jud mig putos. Daw saging. Saging. Merry Christmas kay nang papel. Sa tanan-tanan, pulutos Merry Christmas. Ala! Mauna ni. Tanduay nong. Tanduay nag cartoon. Pero pag able, Tanduay pod. ampingan ko na ha. Asa tando ay ang pingan. Gikuot. Wala ilabot ako. Anong galingo-lingo? Sa kay yung pagtuo na na ako. Dali palahubog ko dali ko. Kasi gata ka ni. Kasi gata ka ni say. Langga man to. Ah. Kane! Oh, niya akong ganane! Langga, salamat kay sa imong gihatag na ako Kung madili gani ko maka-duty ani ugma ulay bahaya ra. Pero paabot ato niya dito saya. So wala na kay lain pang message sa imong wife. Juan, salamat dahil kayo sa imong surprise gift na ako sa akong ka-birthday hon. I love you so much. Then unsa may imong wish sa imong birthday karong adlaw Bradon? Na. Basog mo birthday na po ko ugma kaya hulbot. So wala na kay lain pang mga message. Amping da terme. Kay ako amping ako ko. Magampinganay tang doing. Ulo na lang. Lain na kay. Salamat kayo lang ga. Thank you. So wala na joy lain. So ang message namo sa Zeta Phi Omega Epsilon Sigma Kantili chapter is hinaot nga daghan pa ang katuigan nga maabot sa imong kinabuhi Bradon og happy 27th birthday nimo karong adlaw og hinaot og hinaot nga na-happy ra ka sa tanan nga gi-surprise sa imong wife nga naa sa laing lugar og happy birthday and God bless you always Bradon Dex. God bless. God bless. Thank you. Salamat kayo ninyo. Say. Then sis, mga kog message para ni Bradon bisag gamay ra kayo. Happy birthday. Padayon nimo imong pagkamaayong tawo. Yeah, sa imong pagpalangga, ilabi na mo. Kung sa imong ipakita padayon ra og salamat sa brotherhood. Si God bless sis. Ikaw Dire ko, mangkuhan ko dire. Ikaw, ma'am, nang unsa may mo? Dili na kanan. Dire na lang ko. Ikaw, Brad, pero unsa may imong wish sa birthday boy? Sa akong wish sa akong kay Brad, hinaot unta nga magsigir na siya ginubog para magkauban na sige. Brad! Long live ka ni Brad! Tanduay na, tanduay! Tanduay! Hinaot nga magsigir ta ginani. Kung sabot kaya ang kuyo ganiya di ay. Ikaw, Brad Kukoy, unsa imong wish sa imong brother? Balora na siya. Kabalura na siya. Sige, so wala na ilaing mo. Ay, di pa. Nakapadre ang atong imay. Ikaw, Brad Jimmy, message ra sa birthday bisag gamay ra kayo. Ang akong istorya po niya, birthday man niya ron. Ang pag-isip na
Mayo rayang kuan. Sa Mayo yang paglakaw pag kuan trabaho. Then message sa iyang wife. Salamat sa iyang pagkuan. Paghigugma. Paghigugma po niya. Pagkuan. Oh, tama. Salamat kayo sa imong kuan, tanduay. Sige, thank you kayo niyon tanan once again. Happy birthday, Brad Dondex. God bless.